Oh bay, so nakahuman kog tulo ka videos today. Nag-film kog tulo ka videos about my gear setup for 2020 and all about audio, unsa, and all about lighting. Problema is nagdali kog video and akong nang gipatabok akong English nga channel. Napabayaan ni nako, napabayaan Tagalog. Na pasagdan ni nako akong Bisaya nga channel. So hopefully makabalik ta ni soon. Hopefully maka-update ko sa vlog. But as for now, ako lang sa i-link ang kanang bugat. Ay, naggunit ako. Puy. So hopefully maka-update ako sa vlog na to nya kanang. As for now, ako lang sa itong i-link ang akong video for today. It's quite a long one. Ang usa 20 minutes, taas kayo. Ang usa mga 15, 20 apasad. So it's all about unsay gears na ako and also usa sa akong mga lighting and everything. I'll try ko himog ka ng Bisaya nga version, pero as of now nagpatambok pa ko sa katong main ako nga channel, pero ay kabalaka di tani pasagdan atong Bisaya nga channel. Ako lang sa i-link ani nga site once ma-post dito. So puya wala akong kusog. As for now, mura na siya, and then stay safe guys, and yeah, ay mo kauwong Bisaya ta kay kita Bisaya magsikta. Bitaw mura ta siya bay. So nagkiwa ko akong port pangariwa nakoy wire padong dire nya kaning plug sa Mac para sa microphone. Lisod lang gid ba, pero bye. Again, please don't hesitate to sani nakalimutan ko sulti ayaw kana puya. Salamat sa suporta ani nga channel katong nagsuporta ani, and then to the rest who are still new to this channel, basig pila ni ka years karon kay naaro koy mga 14 subscribers, but I'm happy with that kay kani Bisaya nga channel kani siya more siya ako ara gini katong usa kay gipatambo kay mo to yung main vlog, pero kani siya Bisaya ni lahi gini siya nga vlog karon wala kay mabutang content kay lockdown. But anyway, try ko gimo og Bisaya version adto, but as for now diri lang sa tabay. Sige, salamat sa suporta, and yeah, ayaw mo bye.